O karon mga amigo, manguha na pud butong. Paganing butong, murag butong gyud. Area ni Jingo, agregado. Ako kaning kalabinan pod re. Mo na itong kauban ha. Shout out sa mga kaban tabadlong Jason may Bradog si pangalan ng bataan eh. James. Shout out din sa mga kuan, imong sangay sa Dubai. Tunana imong kuan kanang amo. Amo padong na dire nang nagbaktas. Jigir agregado. Adi na basta pod. Mare Granger na. Guwapo deh kayak ngiri deh guys. Begini. Kalau limpio kayo. Pero tumbling nih. Paano tau? Mau yang pangalan guys, so kita tok na yung pangalan. James. Idol. Oh, ikaw din ay gahi daw sa inyo deh. Ikaw din. Botol penuhan. Kanak nilang oh, kanak nilang. Kanak nilang. Sino mo lagi kayo? Pwede na. Good na? Petes. Naman siguro may kuskusay. Good na. Banat. Sabaw. Video yung naong do. Yan ang tigasan sa nako nila. Banat ko. Kit ah. Si makaya gad. Sabi ni mga krokotoy sa asar mabot. Gano'n ginagayaso. Papa man eh. Ano yung mga kanina kanina? Tubar? Dai si mo kamaro. Hindi ba na? Kani. Gano'n ka maghulog na ba sa as? Paano hulog? Pumbuso mo dyan. Mga video eh. Kasi mau putol ang kamot ba? Viral good siguro. Abot sa guys kay kita ra medyo trabaho re kami duha ra man gyud. Kuan ron man eh. Watching live ba? Wala pala una ako. Isa. Kacap. Balik man na bay. Wow, bang. Trabaho ni mo doy. Sabi ko sa ko, ma'am. Winas Diaz di Almoranas. Oh, kaya na. Hindi mo kita pumutongan eh. Tina ni kuano nang sabaw? Ay, butang dili lay, palihog lay. Nemugbo dito. Dili mata. Si Juan minong dito. Asa naman ta padong loy? Kung ano yung paridos. Paridos. Ibuso, magamit na dyan. Gamit na dyan yung kusog. Balin may area mga amigo kay murag kuana hurot na lang butong nito diri na putas pikas. Ay na ni ring area pod murag mao na ni ang pinakalami gyud. Tunan na mig sapa mga amigo. Diri ta sapa dapit. Pasapa na pod me kapoy ni sig padagat. Tara tulay dito. Tara. Ana. Mana yung Maria Granger, taga Maria Granger ni mga amigo si Jigger. Uy, ngano lang ka maka dito? Kayon sana man nga area ni mo yan. Murag na dol-dol gid mo yan isa kuan jud. Murag dol-dol mas DCS ani. Banat na po nitong driver. Driver siyang kamaro. Ngagman. Sige, hapak. Kaman. Ah, samad. Ano ko butong na ko. Supaya yo. Guwang na. Sige saw. Pawe. Buwang na ba sa ubos? Buwang na. You sure? Sure na daw. Sure daw. Butong. Kalingat bang. Bili ko luya. Mangay pa? Sure, taman. Mangay pa ka? Mangay pa ka lay? Da kay mama. Go. Ano ba?
Tadi dayo. Antay. Goods Ha? man din naton. Kaya kay daghan surprise motherfuckers. Okay man din. Gagay kamay. Okay ra. Pangaon tayo ninyo mga amigo. Kaunon lang sa namo ni kay wapaman itong mga tig ko na mo tig. Ha, masing-masingag mayo gyud. Padugag wa, padugag. Dami kay ang butong nila jinggo dre mga amigo. Baka pabusog jud ba? Oh. Kana oh. Mukbang. Mukbang og butong. Dugay na na. Bugin mo ka. Dugay ni lami. Kamahal. Ito ba? Mukbang do. Kana imo kay daghan. Lima ang butong ni Dingo. Salamat sa sponsor. Ay zoom ni Noy. Abre ka na tigkaon ba? Ugog ka. Cellphone ko no hay. Igit. Salamat. Yawa oy. Hindi ta kita sa butong ni Noy asa butong mo eh. Ular eh. Isa lang. Hawat ako. Si Buso ha, si Buso niya ha. Niton. Katong gulitanan ba? Ayun na kay kana. Ah. Katong na gulitanan bitaw. Ay na panitilay, fights mo na. Kana tabahan na mag apre sa bola jud. Singan jawab. Kamusta kayo? Sabi. Hop sa mag-isang ko no. Sabi din wa, gabi ka update ko. Ta, wanyat dilad dyan no. Kung mana lang kay ay di may naman na yan live magabutid do. Wala miglabas. Ano yung amin na be? Dala, nag-vlog mo. Muli na mi guys kay murag pahuman na. Alright. Ay dala oh. Dalas mga tower axe ah. Pasapa na punta, musikir tagpadagat. Dara sila lagi. Dara magyo. Dili man. Sala niyo kay Ko ara. Ilamanin ka na. Isa lang kutsilyo noy. Oo nga. Ito nga magdala rito. Sige na. Hi guys! Pauli na may mga amigo, manamig panguhag blubi, panguhag butong. Nakabit-bit na may, kaya paraw niya pang kuhan eh, pang sa shot ni. Ang cheeser! Papo ka, sudlanan sa kuha na to, sudlanan sa ato ang lubi wa. Yung Aerox! Gilas gawa. Sponsor by John Lloyd Budlong na. Ah! Namasakto na eh. Bit-bit man do ako. Boy kaya lagi na. Namasakto na. Daw kayo. Ah, sakto. Okay. Kana man siya ko na. Alright!